Makatarungan ba nga mahabilin sa anak ang mga sala sa iyang amahan? Dili. Pero sa atong diskurso karon, oo. Ko ni Ferdinand Marcos Jr. ang katigayunan sa iyang amahan nga questionable ang gigikanan. Pero kini iyang giangkon uban usab sa iyang pamilya ug miingon sila nga kining katigayunan ilaha ug kabilin yod sa ilang amahan. Bisan og questionable ang gigikanan aning butanga, si BBM ang gihimo sa iyang namatay nga amahan nga mao'y tigdumala o administrador sa mga kabtangan. Ang gobyerno naningil og ipabayad siya sa buhis para aning mga kabilin nga kabtangan, pero wa sila mutuman sa pagbayad sa buhis. Wala gyud sila mosunod aning obligasyon isip usa ka Pilipino sa pagbayad sa sakto nga buhis. Mao ni ang gisulti ni Magistrado Antonio Carpio, usa ka retiradong Supreme Court Justice. Si Bongbong Marcos uban sa iyang inahan ug mga igsuon ni angkon sa korte sa 685 milyones dolyares nga anaa sa Swiss bank accounts. Kining kwartahan na napamatud-an nga si Ferdinand ug si Imelda Marcos mismo ang naghimo sa mga sikreto nga bank accounts. Ug ang kamatuoran ani dili na mausab ug malalis pa. Dinhi sa gihimo nga mga sikretong bank accounts gideposito ang mga kwarta nga gamit ang lain-laing mga pangan. Ang mga manununod ni Ferdinand Marcos nagingon nga apil ni sa iyang kabtangan ug miingon sab sila nga angay og ilaha ni nga maangkon. Pero nangatarungan ang Korte Suprema og giingnan sila nga bisan og naa kini sa inyong mga pangan ug way lain nga moangkon niini, pero kini kinawat nga bahandi tungod kay gikita kini nga sobra sa legal nga kita ni kanhi presidente. Busa dapat ihatag ug iuli kini balik sa gobyerno apan gisupak ni Bongbong Marcos ang gobyerno bahin ani ug miingon sila nga ang kuno nila kining kabilin. Sa kasamtangan, libuan ang mga kaso nga giatubang sa mga Marcos. Bisan daghang kaso nga napildi ang gobyerno tungod sa mga teknikalidad, daghan pong kaso nga midaog ang gobyerno batok sa mga Marcos. Apan ang problema niini, klaro ug kusog ang iyang pagsupak sa mga hukom sa balaod ug sa korte. Kalakip na niini ang estate tax o buhis sa katigayunan. Mao ni ang mga pulong ni Magistrado Antonio Carpio kung makabalik sa poder ang usapa ka Ferdinand Marcos. Di siya momando siyang kaugalingon sa pagbayad sa buhis. Di gid niya buhaton. Wa pud tay mahimo aning atong gipadayag pananglit mapresidente siya. Way limitasyon bahin sa kinawat nga bahandi, kini pwede pa makuha para sa katawhang Pilipinhon. Hangtod sa katapusang mahimo paniini ang kunon sa mga Pilipino. Bisan og mapresidente siya karon ug sa pagkahuman sa iyang termino, pwede gihapon gukdo ni, pero ang estate tax o ang buhis sa katigayunan naay limitasyon nga 5 ka tuig. Ang termino sa pagka-presidente 6 ka tuig. Di lang niya ipadala ang demand letter hangtod mahuman na lang ang limitasyon. Apan ang problema, di na niya ipadala ang demanda para sa iyang kaugalingon. 203 billion ang mawala nga bahandi para sa mga Pilipino tungod kay dili niya ipatuman ang balaod batok sa iyang kaugalingon. Sa laktod pagkasulti, palabyo na lang niya ang pipila ka tuig unya di na mabalik o mahanaw na ang pundo sa Pilipinas. Di na pud ni mapahimuslan para sa mga benepisyo nato mga Pilipino nga mahinungdanong tighimo sa desisyon matag eleksyon. Ang pagpaningkamot sa PCGG o ang Presidential Commission on Good Governance nga milahutay o mikabat sa pipila ka dekada, makawang lang pananglit mo daog si Ferdinand Marcos Jr. Matod pa ni Carpio, sayon ra kaayo nga magmando ang mga Marcos kung makabalik na sila sa pwesto sa Malacañang. Matod niya, sa akong panglantaw, iyang wagtangon ang PCGG. Unya ang dakong problema kay mamahimo sa wagtangon o papason ang mga record. Busa para sa mga mosunod nga administrasyon, wa na'y listahan. Unsao na lang pagpamatuod nga kinawat ning ilang mga bahandi. 6 ka tuig ang ilang panahon nga para pwede hilabtan ang mga records. Ug mauna ang dakong problema. Problema pod ang mga dokumento o ang mga testimonya kay mga matay na lang ang mga testigos. Importante kaayo ni sila. Maabot ang panahon nga mopanaw kining mga testigo o mawa na ang mga orihinal nga dokumento. Wala na. Mauni ang mahitabo sa kadaghanan sa mga kaso karon. Kabahin sab sa kinawat o ill-gotten wealth nga katigayunan,
tinuod ang pahimagno ni Primitivo Mijares ni atong 1976 sa iyang gisulat nga libro nga The Conjugal Dictatorship of Ferdinand and Imelda Marcos. Matod ni Mijares, magkalisod ang pagpamatuod sa sistematikong pagpangawat sa pundo sa Pilipinas tungod sa mga teknikalidad sa balaod o sa mga regulasyon bahin sa mga dokumentado nga ebidensya. Nagsulti si Carpio nga daghang kaso nga napildi ang Estado tungod sa kakulangan sa mga orihinal nga dokumento. Kasagaran mga Xerox copy ang mga gipasa sa korte nga maoy hinungdan sa kakuwang sa kredibilidad suma sa lagda o regulasyon sa legal. Gawas pa sa mga dokumento, naggukod sila sa panahon tungod kay ang mga testigo aning mga kaso sa pagpanglimbong hinay-hinay ng nangamatay. Pero bisan og nagtungtong ang ilang depensa sa sukdanan nga legal, dili kini dawaton sa sukdanan nga moral. Ang kinawat nga kabtangan nga legal ug formal nga gibalik sa gobyerno masayon na ni nga makuha o makawat pag-usab. Ang executive branch sa gobyerno nga gipanguluhan sa presidente maoy tigpatuman sa balaod. Gihimong ehemplo ni Carpio ang kaso sa PLDT o Philippine Long Distance Telephone Company. Matod pa niya, si Imelda Marcos nagsulti on record sa mga reporters nga bawion nila tanan ang mga nawala kanila. Apil na niini ang wa gihatag og balik sa mga kronis o gitugyan sa gobyerno. Bawion nila kini tanan. Di na nila mabuhat kay wala man sila'y gahom para buhaton kini karon. Kung makabalik sila, unsa man ang pamaagi nga mabawi nila kini. Example sa kaso sa share sa PLDT nga gibawi sa gobyerno o gibaligya na. Di na nila ma-question ang desisyon sa korte kay human na, final na. Pero daghan pod lain nga pamaagi, daghan og kinahanglan ang PLDT sa gobyerno, mga permits o franchise, pwede ni mapahunong sa executive branch sa gobyerno nga ang presidente maoy uluhan. Ug pwede nila ipiton og tagaan og dagkong problema. Bisan og aprobahan pa sa Kongreso ang ilang franchise, pwede gihapon ni nga pugngan sa presidente. Daghang pamaagi para mabawi nila bisan dili na mapunta sa Korte Suprema tungod kay humana ang kaso. Kung makadaog si Ferdinand Marcos Jr. sa pagka-presidente ug mobalik na sab ang iyang pamilya sa Malacañang, makabuot na pod nila balik ang gahom nga maoy maghatag pagbalik sa mga hiwit ug laksot nga binuhatan sa atong nasod nga natawhan.